Kana laging matagbaw na sa tagunahon na ba unsa na po i-upload nato. Manghiling din ta sa cellphone. Uninigtan tos gallery aggoy na ukayan maning atong chicken pet. Naglaway na manoon ko. Aw kani atong i-upload di para dili ra ako ang maglaway. Daghan na ta no, damay-damay raman ni. Gidibon din ni namo nga chicken pit, wala lang namo videohi itong pagkuha sa bukog kay pero ting budlaya dugay kay mahuman niya uwil pa kay among mga kamot, ma-dirty akong cellphone. So kanina lang, diretso na lang to sa frying part. Madunggon ta mo unsa ka crispy ha, awa. Maglaway jud lagi mo, awa jud lagi. Nana, daro. Oh, itong mo? Oh, no? Crispy jud na siya guys, wa jud na ilad awa. Sus, naginaminam naman jud ko. Nya isuwa din suka nga hang kayo, nya dagang kay Bombay, pastil ang lamian naman lang jud. Nya unsa pa may gihuwat na to ani? Managa na dayon tas merkado, malit na tagtiils man no?